Mipahigayon og security simulation ang mga otoridad alang sa Kapuso Countdown 2025 ugma sa Mall of Asia. Gilangkuban kini sa mga sakop sa SWAT, Bureau of Fire Protection ug mga lokal nga kagamhanan. Gitutokan sa simulation ang ilang pagtubag sa posibleng krimen o insidente nga motumaw atol unya sa kalingawan. Samtang andam na ang mga Kapuso Stars nga sub-sub na usab kaayong nagbansay-bansay alang sa giatangan nilang all-out performances. Mutambong sa countdown ugma sila si MMFF Best Supporting Actor, Ruro Madrid, Bianca Umali, Julian San Jose, Raver Cruz, Ay de las Alas, Christian Bautista ug daghan pa. Sa mga mutambong sa Countdown to 2025, ablihan ang mga gates sa alas 6 ugma sa gabi. Alas 8:30 sa gabi, sugda na ang on-ground show. Libre ang countdown ug walay bayad. Alang sa mga team bahay sa New Year, masaksihan ang Kapuso Countdown to 2025 sugod sa alas 10:30 sa gabi sa GMA ug sa GMA Pinoy TV ug pinaagi sa live streaming sa GMA Network YouTube channel ug sa uban pang online platform sa Kapuso Network.